Gutuma man, oy. Asa man tagpangkaon na ni? Ngundang gani ko pamarking. Kay dagang kay kompetensya. Gingnan ta mo. May pamanaka tagbalay. Atay nang. Atay good. Mas atay nang watay makaon. What if Kairos? Ay pagkaon diya. Sige ra. Look out na mo ha. Unsa na punasam mo eh. Dating gawi. Madakpan gani ka, di ko gumuduaw nimo ha. Nagstorya na ko oy. Ako madakpan. Dakpan pa iring. Good afternoon, ma'am. Afternoon, sir. Naway pagkaon diri, sir. Wala gyud ma'am, mostly ang amo ma'am is Apple products, Vivo and Samsung. Masin ganahan ka ma'am. Unsay tsada? Nami mas latest na kuan ma'am, iPhone 13, 31,500. Ang among iPhone 15 nga base is 42,000. Ang among 16 Pro Max is 78,500. Pwede po ni siya ang credit ma'am, video credit card. Pwede po ta GCash ma'am. Ah. Ko. Madakpan na. Lagan ta ha. Uy, BI. Bala ka. Madakpan ka. Di na ka musikat. Imo ra ibaylo yung pangandoy nga rapper ka. Pwede kumulantaw, sir? Yes ma'am, pwede. Bini-bini lang ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman lang bigla ng puso. Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito. Kaya sabihin mo sa'kin ang tumatakbo sa isip mo. Kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako sa Tulo ka halo-halo o tulo ka burger. Yan na ito. Assuming na ni. Tulo ka burger niya, day. Tara mo bayad eh. Nani? Oh. Phone? Salamat eh. Ingnan ikaw, Koy. Basta mo salig kang Sam. Dili na magutman. Lagi. Pero na pala usa ka pangutana. Ano man? Asa ka nagikan sa Sam? Ano magsiyo mo pangutana na good? Ako goy maglagot. Nga kung maglagot be.
Gaon ni Taos.